Good morning kay Ma'am Rica ng Agno, Pangasinan. Gusto kong batihin ang iyong anak ng maligayang kaarawan ngayong March 23, si Baby Kaiser Regaspi. At sana po hindi po kayo magsawang makinig ng ALK sa YouTube. Maraming salamat, Ma'am Rica. Anyalaki din! Apay nga ito nagnamit ni baka mawana pan naglako iti tinapay di palinggay paray. Ay, nagina ti gasolina. Ibag kumamot, magpamasahe. Uwin nga rod paray, permimit ang nakanginginan. No agpasahe ni bakat ko, ewan itulod ko. Ngamno saan? Ay, hanusan na ti bagbag na pare. Kaasi mo ta, sapay nagpudot ti panaway. Nagdagsen pa yung susuon na alaba. Ah, ni pare. Adda pasaheros oh. Nay. Nagsiksi na babae paray. Ah, Slender ah. Naka-miniskirt ko naman. ay, nakitulod pare. Sa dilo nga tati papanan na. Sa dino ti papana, Miss Beautiful. Saan ka aglugan iti tricycle, Manong? Apaya saan? Padasam di tricycle ka. Agurayak iti jeep, tanalaklaka ti pasahe. Oh, stay ka man. Wan, Manong, iso apanawan na kon. Oray, imagak a libre? Libre? Ikatuan. Sa dino ayati papanam. Ijay mall. Kalpasan na, mapanak ijay kabangibang nga ili. Medyo adayo ah. Iso nga rod, ako nakaagjeep aklatan. Alaglugan kan. Libre. Oray pa'y kasano ka adayo ti papanam. Talaga? Uwan ading. Intan. Nay, ada ka pa'y mag-aam ti palinggay maray. Ururayak nga rod ni kumparem. Awam matan. Apay nga, kat itay pa'y bigat asaan ang nagsuble ang nakipila di paradaan may. Napanan na ngay nga rodan. Dakit intulod na anapintas. Ken, ay no, unay na nagsiksi a babae, maray. Anya? Angam saan ka madanagan? Urayam lang ni pare hubay. Madamdama, adan. Itulundak man langan iti balay mi pare. Agpasahi ako, tadyak kayat nga agura iti mabayag dito palingke. Panluga ka nagpasada bakit? Ayan na nga raw, tinapasadaam. Ay, awan ka raw. Nabannog ka nagpasada, ang awan na pasadaam. Amo mata, nangina, ti gasolina. Wan amok, iso nga raw adinak intulod iti palingke itay bigat. Uray kumaa, no adag ginatang mo apang rabyan tayo kadag iti ubeng. Ay, awan ah. Mas daawak man kan ka. Kasla perme mat anabambannog ka. Saan ka mat amabambannog akastaa? Mas daaw ka kay Den kat nagngina nga ro iti presyo ti gasolina. Anya ko mati koneksyon na dayta. Ket ikonek mo na tamot ah. Apay nga ito di mo intulod na di imasidag a pasayeros, paray. Asino a pasaheros pare? Jay bakat wenno tay lakay. Imo na di lakay. Di mo kaya't mag nga intulod. Awan ka no kwarta na. Libre kay din ka no. Kaya nga si Maruno abakay. Nagantayo iti papanan na pare. Kinsila ang kano ti pagbayad na. Ay jak kayat ah. Lugi ak nukwan. Kano nagrigat ti aguray ti pasayeros ita, paray. Ah, pare. Ato yun ti pasaheros ko. Nay. Di manin balasang iti kalma na. Sige pare ha. Panawan ka pa yun dito. Tanak man itulog. Itulod ka man na, ni papanam. No problem. Nagalisto ka nga masidag ah.
Ay, maangot ko gayam ti kinabanglo. Kasano? Kat adayo man ang ti papanak ita. Itulod ka kung nakmadkeng ka, no problem. Iso nga aglukan kan. Tinapay yun dita. Gumatang kayon. Tata, umay kan gumatang kan. Talagang gumatang ah. Katsuki ka man? Ay, talaga gumatang ah. Agam, agore ka. Ay, aday pagkakit ka. Anya day ta? Ay, saan ka day? Nagmanmaneho nila kay mo. Di tricycle ha. Aywan. Ijay junction, ti paradaan da. Huben sama, tinagan na. Wan, apay nga amuyaw. Pasahiros da kayo kaday? Ay, dak malipatan, tinagan na. Ta isuna na ang ti tricycle driver. Asaan na nangilugan kanya? Saan na kay nga inlugan? Ay, makaong ungatan. Lagi na kano ti gasolina. Kurang kano di pamasahe. Ay, Kuna na day ta? ay, naska nakasaritam di taga-asawa. Sige tata. Kasaritak to. Ay, sana rumbang apilin na, ti pasaheros na. Ay, Talaga saan amabalin? Apilyan. ay, sana kaya't nga ilugan tilakay. Ngam uray nala, sinabad di seksi apalasang asibongad. Ha ha. Siksay, abalasang. Ay, so, tintulod na. Jakam mo, numano, itisigir na itinay sa apalasang. Awan gayam at talaga diti paradaan yun ni Huben paray. Nagmalmalam mga awan dito, maray. Sa dino ngayon, tinapnapanan na. Ay, jak amwa, tayo tulod na manan jay siksi a babay. Ay no kasta, pudno ti imbaga jay sukik alakay. Apay ata ng istorya king kaya, maray. Ay, agalwad kanyak na ya Huben. Ay, sos, delikado ni kumparay. Anya laki day. Bakit? Apa yan nakabandikas ka di taritaw, ha? Umunag ka, tagsarita ta. Ne, takwelyuan nakbatan bakit? Umunag ka kunak ni... Umunag ako. Nagapwam. Nagpasada, Nagapuak itay ijay paradaan nyo. Awan ka alagmalmalam. Alangan mat gamin, kadak ijay akadayon si kabat. Ada chicks mo niya. Ay, awan! Dayamat. Anya day ta chikinini di tatangad mo. Sana chikinini dayta. Kagat dayta tilamok si kabat. Neta duwapay. Agmalarya ak sangarudan. Anya day toy. Lipstick dito'y kwelyo ti t-shirt mo. Sana lipstick dayta. Apay apagat atapan na kakasta bakit? Wan, taad na nakaibaga kanyak nga dain tulod mo asik si a babae. Ayan niya kan saan mo apatyan kita amang manggag mo si kabat? Ay, saan ka nagpasada? Awan lang arudan mapaspasadaam, ag-chicks ka pa ilang. Ay, sakit ka iti ulaw! Manong, ni Huben ngay? Nay, duwan nga aldaw asaan ko nakita dito'y paradaan, miss. Kasta ka di? Kunada mo da pinarita na ni baka nang agpasada. Ha? Apay ngay ka no? Namuan siguro ni misis na nga day tultulod na checks. Asino tinangidanon? Dagiti makakit-kita. Awan nga rodan ati mangitulod kanyak alibre. Sikan amanong. Ay, sana ka mabalin, adeng. Itulod na klaang mo ti ili. Ay, makita naktupay ni bakit kaw. Narigatan. For sale.
Ne, for sale na ito yung tricycle mo, paray. Ewan pare, saan na ko na kaya tapagpasadaan, di bakit ko? Iso mo lagay, masaan ka na mapanig yung paradaan. Agar di naklakanon. At akadi ang mamum agumatang iti tricycle pare. At danto pa'y kumpare ngagpalpalako mo iti tricycle na, paray. Kunak nga rod kini misis ko, nga awan ti mayat agumatang dito'y tricycle. Takita amat apirmi nga aglatlatay. Dandanin sa pa'y maisinan ti sidecar na, paray. Di bakit kuman Nagpatiliw kan tumo kami. Di ka lang naganan mag. Ay, wan ka ron pare. Anya laki inti at talagan aya. Kahit no kasta, saan ka na makapag-checks, paray? Ay, pare, di mo man ipalpalagip. Siya, naasidag may ti checks kanyak. Ang pampanunutag niya, kasla tigre ang ropa ni misis ko. Ano, kasla tigre, tiro pa ni misis mo. Ay apo, kaslamot leon, tiro pa ni misis ko. Agawid ka dago sa paman amak hamula ka. Wan, anya kalaki din ayabangan. Ipalpalagip kulaan kan ka, jay kerfiom dito'y balay. Yamok, alasing ko. Nasaya at malagip mo pa ay. Da ayamat chicks iji garden. Agtiks ka pa ilaang, awan lang arod kwarta mo. Sungarod, asaan kan nga gungungat? Bareng malakutan, day tricycle mo. No adamayat, agumatang Apay kit din ngawan. Karag-karag mat apirmay. Nangiluganam to pa iti chicks mo. Hay, anya kan aya, ipalagip mo madan ako na akon. Mala, ingkan iti garden mo, tamapanak mo tan aglako, iti tinapa. Nagyaman nak pare, ta nakita nak. Tainlugan nak dito'y kalsada. Amo gaya mamapan ka di tagardin mo, paray. No kayat mo, dumagas tapay di ta kantina. Nay, tapay paray. Mapantaag palang may isbit pare. Nagngina ti gasolina, paray. Diya ka na ya pare, ada kwartak, saan ka madaragan? Ay, uwi na, ano isuti ko na. Sa dino kantina, ti pagpalamiisan ta. Namutin to'y beer ngayon inumunta, paray. Agasam ta 120 ti maysa. Ada kwartak, saan ka madaragan pare? Way, namumukit di nga da kwartam, paray. Ada sikreto pare. Nay. Nya day ta sekreto ngay. Engam, di mo ibagbagak kini kumarim Apay ko mga ibagak, secret nga rod ako na. Dito'y ti pagkitaan mi kini. Abubaw na. Nay, agkit kita kayo pala ang kani... Ay, alangan mo't asaan pare. Mamimis mi mo't titunggal may sa pare. Nagturod ka mo din, paray. Ay, wala, sakpay ti ko ng pare. Madamdamala ang umayan ni... Abubaw na. Jay, chicks mo apalasang asiksay. Maangot ko pare. Paumayan. Maangot ko ka ti pabanglo na. Agyaman naktain logan nak pare. Agparpara kagayam, maray. Di sinardengan ka. Ada nakaibati iti pagbalunan na dito'y tricycle mo pare. Ay, Jay, naudya pa sa heroes ko, maray. La pagbalunan mo tila kay ko daytoy. Apa intulod mo? Ha? Pagbalunan na daytoy. Talo atuyo, timpabalon ko. Kun 5 akamates. Pare, idiretso man laangan iji garden na ta itulod ko daytoy balon na. Kaasimag. Ay, sos. Delikado man ay ni kumpare ko na chikbaw. Saan adita? Nakilitik dita.
Di ka man, kasla saan ka pa'y laang mo't anarwap? Sa bali maggayam ti gargarde na ma? Ha? Di bakit? Pang-oran kayo itan. Awanan kayo itibay na. Lumagta ako ni titawa. Ay, kabaalam ti lumagto, di tatawa. Kabalak, tanarwama kung ano maglagto ititawa. Ay, sige, unayan na ka. Oray sa dedo ti papanam. At dalat na babaem salbag ka. Ay, maglaki din ta, nakalisi ako. Nagngina lang arunan ti gasolina. Ay. Agbabay ka pa ilaang. Bakit? Ang balbaliw ako, promise. Ang balbaliw ako. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Ayan ti kursunado yung rep na nga. Da kayo ti makamong agpili. Noan niya ti kayat yun. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ka. Ibiyong anak ka. Lalaki din na yan ni Nanang. Pagpilyin kayo aya, noon ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya. Manaw ti budget mo? Ano ti kwartak Nanang? Basta agpili kayo latan, ha? Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakalan nga raw, anak ka. Sigurado kayo ni Tinayta Nanang. Wan? Mayat daytoy. Dakdakal ngam ti rep ti karo batayaw. O sige, dahil tangarunan ti katangan tayo Nanang. Sigurado, nga ano ti umapal, nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang iti sentro itay. Nangalaan nyo ma, tinggatang nyo. Yawa, nanginan sa ti kasto erep. Ang lalaki din na yan ni Tatangaya. Siyempre, kwartak, tinaygatang iti dayta rep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Isa pa'y nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni Nanang Tatang da kayo, met. Nangalami tinggatang nyo kunak. Ay, sweldo Tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, natatanganyak. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak ti panagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, timbaganakan ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam, Iso matiag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamo ti saludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat mano abulan na lang, sipod nagrugi ti trabaho na.
Awan sa pa iti 3 a bulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bakat, sabihin ko sa iyong totoo, madalagan nga rod. Amang ano, kunak no, adamatan ti illegal at trabaho ti anak ta. Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padagprogreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ka ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka di ti kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka ba? Sa dino ti nagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana nga kadatataon dong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kaslasaan mo nga agprogreso ti biyagyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao. Iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Ha? Asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? 3 a bulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances ti nagatang ko. Ha ha. Nagasat kayo no dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo kla iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapanmugatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat? Ay, apo ayan. Kas napimpiman tilangana. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumat at agbilip kan ko ada. Day tayo nga rood ka nanang. Ado ti bumili biti ka nagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Oh, agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod da abalay. Oh, sipod pa ide. Aging gayta. Layjay, agab-abang dalata. Sa bagay Anya ko mati serbiti ni kinagagat da. No nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat ko asawan. Ay, ambot sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma, nabuntog ti progreso. Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan may nga na si kagardaw. Wan. So manao ka man ako na ako ne. Kumusta ngay bakit? Inted ni Tata Undong titangdan niyaw. Na. Kasla na unag man ti pampanunutim Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko namlakay? Inted ka din ni Tata Undong titangdan niyaw, kunak. Wan, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min na unag apang panunuto. Anya ti pampanunutim maya? Tiimbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay. Nagagatak ka no. Ngam saan mo't nga agprogreso ti biyag ta. Kastama ngamin bakit? No daduma. Nabuntog ti progresaw no nadalos ti wagas mo. Naimbag pa'y kanya. Kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti adong appliances na ginatang da. Kasta nga rod. Anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawonin ang makitang-tangdan ta. Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo ba si tornong ta?
Nayunan ta pa'y dajay, tapno makagatang tamot iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Ammok, adumteng tulat ta. Wag ta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Ah, lalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mo't may bibusan. Iso nga doon nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga ro ti trabahom. Anya kayo na yan diyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayab. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay nanakmat. Ag trabawak manin itong rabi No isote ko nam. Please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Ada ka di kwarta, ibiyong anak ka. Manuti kasapulan nyo kaya nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti walit ko nana, kano ti kwartak. Mano, ti alaan? Nung manuti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso kadagiti trabahador. Ibiyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanon ti umaapal akaroba. Pesting yawa. Laita, pailangan mo ti ada di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na una yan. Awa talaga, oh. Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarod ibaga. No, sa dino, ti paggapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oebyong ah. Sweldo na iti. Anya ti trabaho na ya. Payarabi imot alumwal. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you, siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadulakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ka. Naragsak kay tanana, mayati isam mo, Ay, uwan ata, umadani matan amalpas ti balay tayo anak ka. Sino dyan si Sirip? No sana kag bindot? Ni Rowella day kinana ka? Ay, uwan, isungag pa isaw. Nga nga tati sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano atawanan, ang makipurpod de yan nangagasyawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ka. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y ti balay tayo.
Nga mabit man lang takasaritak man da babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Ah? Auntie Luisa? Anya ti sirip-siripam dita. Ay, kwanti. Ti balayo. Dandanin mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan, tadagagat nagtrabaho ni Ebi ang anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y, auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ebi ang. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang tangdan kayaw. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagat yaw? Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklauna iti kalugaran tayo lakay. Sino akalugaran tayo, bakit? Dan ti Luisa danda ni malpasan niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da sika. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak to man gayam. Ibaga ka isarek nak tumat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Amangan no isunto mo ti pag-progreswan ti biyag ta. Bakit? Ni Ibyong ngay. Diyak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manan ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga road na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga road maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Yalakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 yeah. Ne, apay ngay, alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa lodsoda no sa dino ti ayan na. Ilim-limit yumat ngamin nga agina. Noon niya ti trabaho na. Awa talaga Ne, ada ti umaw-awag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Ha? Aniya? Ada ni Ibiyang ni ta police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam, Luisa. At dahil police station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? na kayo kinitatagan na ti makambo makituloy na lang. Aniya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y ngagi na. Ti may papan ti trabaho na. Anya nga ita. Yawa talaga Diyak mga rod amo tinapasama haklakay.
Sa maysa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kas di trabaho. Una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasjay. Ket ammo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Ti ko na ada, kat agan-an na damot kano nga min lakay. Ewan ngam kita man. Kita am tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ang mga kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Awa talaga, Gardo, anya ti aramidan ta? Saan amabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Nadagsan ti kaso ti anak ta. Mumlay ta bakit? Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, na niya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta na ilisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawan. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag kaw, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulaw. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi magam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinonsinti na mo iti anak na. Inlimod da kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon sa amat ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitapno da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo, pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibyong idey, saan ko ba? Mat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi nga illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso. Tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming manan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas, bakit? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, tamay sa kamata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kini Ebyong. Hindi adote, may awid na kwarta. Panagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam, yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay, no, saan ko kumasinuportaran ti kas di aplano ti anak ta? Saan siguro mapasamak ti kas to lakay? Ay, no saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta? No insurom kumaan na saya at ti anak ta? No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Inaramid yun lata. Kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay panang tarabay.
Anya laki din! Daytoy laangan, tinabati ijay anak ti asaw, nanang. Ay, wan. Ginatang dajay inam. Ila ko kun ta isupay nga igatang ko iti agas ko, anak ko. Kasla saan mat ngagbiag daytoy nga ukan? Saan sapay ang makapagna? Isumot nga minday tati buridak. Kunak idi ajay brown na burburan ti ibatim apara kanyak. Ay, katurayom tumanan intun aganak ni Brown ay. Kasapulan mi nga rod ti aso itan, tanay. Ado ti mataktakawan ijay ayan may. Isu nga rod ajay dakkel kan napigsa ti kayat ko. Tapno makataol. Ay, makataol day ta. Ang kukutal ma. Di nan sapay maingangatingiwat na. Sili bakay, san samat na mabigatan ye ukan at dinawat mo kininanang mo. Apay anak ko namday talakay. San na matakayat timangan? Isukat ti ko nakininanang. Inla ko na mangaminan dagiti kakabsat na. Alalakay, inkay gatangan iti gatas na. Pagkatasam, Igatangam iti naimas akanin na tapno pumigsa. iso paya paggasto sanday tanga ukan. Padasan taa, bareng agbyag kat isunto ti mangabog kadagiti agtatakaw. Inka nga roden alaan je tulbag ti tricycle, anya lakit day. Nay, agantar kamutan Ay, kumare. Anya kayo matan? Di yu man ibalangan day takarag-karag at tricycle yu di tadalan. Awanin ti pagnaan mi, no kayat mi matirumar. Ay, ikwa. Naglawa mo tayo pagnaan, mare. Saan kami ang makapagna, ta nakapatingamot ay ta tricycle yu? Ay, kasta ka day. Pasensya kan, amare. Di yu pa'y amumot ti makikaruba. Mangmangan mo't tantoy asaw. Naimas lagaya mamakanti kayat na. Nay, inibus na amin di gatas. Agbiag da ito'y bakit. Sapay kumaa, kaisunto ti parabantay dito'y balay. Para taol kunam kiti Taulan na dagiti kaaruba. Nga uray di mo matan-anon ida. Kat kagurada ka. Asino nga'y tidakda ka matam akaaruba lakay? Ni Mari Mary Nagalaskid din ti impagkana kanya kitay. No apay matakas ta ti ugali na. Griingkan ang! Anay ikaw! Pahayagan na mo kamanag! Day talamat maturog ti among nga aramidan. Ay natadailang mo day tapunganan day! Agyaman kakit di tasaan aday tatugaw ti impang urkukan ka. Apay ay sumuro ka manan ako na! Kita man di takaruba. Kita kunak. Anya ti kita Day tabalay dasili. Napinturaanan. Day ti balay. Maleklik kablat ti diding na. Pay pakasigura maya. Ay no inlan samad kumaday ti diding ti balay ta. Sa anak ko makaungat akastoy. Kano ka na yung kamangagong ungal? Uray awan gapuna. Ungat ka lang ungal. Anya laki day. तो देख सकते हैं वीडियो बनाते बनाते सब भूख लग गया है सबसे ज्यादा हमारी दीदी को भूख लगा है और सब लोग दाना खा रहे हैं भैया जी उधर बैठे हैं Anya ti mapunang baka. Bayat सॉरी matlaing गलती हो kaditi गया भैया जी pintor देखो dayto'y गलती पे balay. बैठे हुए हैं Winlakay, pink ko naman. Isumot nga minti kayat mo akulay. Lakay, mabaling ka di apinturam da ito'y pagmasmasitasa? आज Ay, वीडियो सब katuon, लोग बना रहे थे
से तभी नहीं अच्छा लग रहा क्योंकि भैया जी का तबीयत खराब Amin था nga alad, इसीलिए kan अच्छा नहीं uray लग रहा dagiti है paso, pinturam iti pink. Unlatan abakay. Ne, lakay, agtaulin day to aso nga intod ni nanay. Nagturada na. Anya nga iti ipanagantakan ko na. Ay ket, gaputa na turad. Panaganan ta iti waki. Apay nga'y awaki. Basit nga aso. Angem feeling canine. Anyan laki day. Agin lalabasak man dito'y balay da seli. Takitaek man dayto'y pagmasmasitasan na. Napinturan at talaga, ket nagpintas. Maibagay jay pintur na, ijay kulor dagiti adu asab-sabong dagiti masetas na. Ay na, jaklaki din nadlaw jay aso da ataol-ataol. Ay, maamandan tukit din akit-kitaek jay arubayan da. Muna ako na nga. Tamabisina ka. Naang, napanak pa'y lagi matang itirikado tilutwak. Ang mangmangan kan. Saan ako na makauray? Talaga mabisina ka. Intun malpas ka amangan, agaramid ka iti pagmasitasa, ha? Anya? Awala tidi ka ipaparamid na. Awan to pa'y apulos tinarugyam kadagiti ipapaaramid ko kan ka? Kano nagaduma nga main? Diya ako na mau. No anya ti ununa. Sa anak kumameket nga agungat, no aramidem dagiti ipapaaramid ko kan ka? Wan. Aramida, kinton malpasa ka mangan. Kaya't ko atuladem di pagmasitasan ni Seli. Anyaya, klase day ta pagmasitasan na. Ingka ngamin kitaan Anya lagi dain, managapal kalaunay. No anya ti adday ti karuba. Kayat mo ka dameken ka. Anya lagi dain. Lakay, addan samot tinaulan ni Waki di tarwar. Apay, di mo kad nakita alimabas ni Mary. Tila tataulan mo ni Waki. Maangot na nga bain. No asino dagiti addadake sa pampanunutan na. Anya nga'y kumatida ka sa pampanunutan na. Saan tamat nga an-anwan, ngam, agkuskusila. Wan nga raw. Nagsayaatan ti pan nakaparada na ye tricycle kao. Ibaga na kitdi apasalsali. Kano naglawaan ti mabalay na pagnaanda. Ay nalakay. At dalimod asakit tinakam na kadata. Wan, isunga road arumbang laang at aulan ni Wakay. Pag numaranta magayam ni Waki. Kas kalaag kakapsot nga agilan lansa. Kano kanto pa'y ngay amalpas no kasta ti panagilansam. Anya? Agtrab-trabaho ak lang arudan. Agungot ka pa'y lang. Barta kam ti agtrabaho. Marurudakan ka. Isardeng kunday tao. Anya ka lagi dain. Nay, nagpigsan ti taol ni Waki bakal. Unarod lakay. No dengdenggam kasla taol ti dakkel nga asaw. Sana nasayang dagiti pakpakantaan na imas kenkwa na bakal. Nay, lakay. Timmaray mo tan arimwar ni Wakay. Adda siguro na angot na anas ka na taulan na ijerwar. Bay amlat tabakal, anya laki dain.
Ituloy mo ti agtrabaho. Apay asimardeng ka. Ungat ka lang ungat. Saan mo pa'y alinansaan, Jerry, nakrak mo adiding? Awanan di ganas ka. Reklamo ka, reklamo. Hey! Taul ka mo't ataol nga asaw! Nay, agmagpada kayaw at tumanaol. Anyalaki day. Anya daytoy nakasurat dito'y likod ti tricycle yaw. Ay kat basaam ananang. Mabasa ka for sale. Apay ngay nga ilako yaw. Nabayagan na plano may kinilakay kung nga ilako day tadaan na tricycle nanang. Ngamain, gumatang kami itilugan. Aday gatang yaw. Adamot ananang. Napigsa tibay ensel nilakay ikaw. Ay kutsapay kuma. Tamala ko yuday ta tricycle yaw. Adan agtaw-tawar nanang. Paray, ilakla ko yun dito tricycle yaw. Wan paray, Kaya't ko kumagatangan. adun ti mangibagbaga agatangan da. Angam no kayat mo, ila kuminkan ka. Mabalin paray. Kaaruba first before others, paray. Gatangam nga rudain. Manuti kwartam dita, paray. Anya tinagsaritaan nyo kini Arnel. Gatangan taon, di tricycle da. Anya? Ha? Karag-karag nga glatlati at tricycle. Gatangam kit din. Nalakalaan, di pa nangilako da kanya. Uray man pa'y piso laeng ti panangilako da. Saan arumbang agatangam? Kaya't ko nga raw dagpasada. Tapno saan ka reklamo ngawan aramida. Anya laengan nga iti maibagada. Ngagbibisin ka? Awan ti kwartam apaggatang mo iti brand nyo. Rayan niya pa'y aramida. Madayaw an alalwan di pa nagbiag da. Agtal na ka man dita. Apal mo lang da ita. Iso asaan mo akaya tagatangang di tricycle da. Apay ko mga apalak idangay. Ay na, umapal ka kadakwada. Iso akagurgura mi da. Uray sanda ka magnanan man. Ngay, dahil jay samang tikinatang daalugan. Ngita sirip-siripon nakit din. Apaw, nagwapo na lugan. Di mo man tan-atan-awan ta makita da ka. Ay, nakman kita. No, di ka lagbain! Ang subli ka! Brand nyaw, talaga mo ta. Ha, brand nyaw talaga. Tayo ginatang yung alugan paray. Nabayagan agururnong kami kinibakait. Tapno makagatang kami ti kastalugan, paray. Kahit, kasano nga yan, tayo tricycle yaw. Alaam nga minan uray installment mon, paray. Mabalin paray. Nay, angot-angutan nak mo tayo asang paray. Karkar na. Saan nakamot at ataulan? Agayam kami paray. Apay nga ta. Nuni bakit mo ti makita na alumabas? Nagpig sa ti panagtaul na. Walking! Nay, ay ayabanan ni bakit ko ni Wake. Tama nga nagtaul manain. Saan paray? Kay ayo naktaasaw. Anyalagid day. Ikatam day ta tricycle dita sangwanan ti balay. Jak kayat ama parking dita day ta. Ay, pakasi kuramaya. Ipasadak nga raw. Apay ngamin nga inalam. Hulugak kanaw. Aw, di nalawag akayat da at tulungan dak. Kas kamula kakaaasila una yan.
Yaho, nagadulaki di reklamo mo na ya. Ibagam giday, no da pagatang mo. Hala, tamapan ko gatangan. Pangpadasak man day te tricycle. No kasanaw, titaray na. Jak amo lakay. No apay apilpilyan ni Waki ti tataulan na. Ay, kunakmetken ka. At taulan na dagiti dakas ti panagpampanunot na. Kas kinimere. Mary pa'y mat nga rod tinagan na. Saan mat gayam anasaya at tigalad na. Bay amon Ayun gayam lakay. Mabayadan nga ta nila kay nag-tricycle. Bayadan na dayjay. Kunak nga uray hulugan na. Sa bagay, nabayag nga awan trabaho nila kay na. Tulong tamutan aday jay bakay. Tulong ta kadakwada nga agasawa. Sige agsabong kayo latta. Tanagagitak mo't amang sibog kada kaya. Hey! Hay! Una yun, apa ng taul na Waki kit ni Mary alumabas kita kalsada. Nita, kaya't na nakamatan. Ay, Wakay! Stop! Ay no, pasensya kan Ameray. Anya ti panagkunko na day taaso yo kanyak. Agtatakaw? Ay, jakman amaw. Tasi kalaang mati kayat na ataulan. Anya? Nilakay mo. Saan namot atataulan? Hay, imbag lakit dain tasi mardeng atuman na ultoy aso may. Lumabasak laang mo tataulan na kon. Si mardengan ang nagtaol. Kastamat kumakan ka. Sumardeng kan agumurgura kada kamay. Tasaan da kamat nga an-anwan, Meray. Bueno, papagayam. Ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag anay tampaw dito'y drama tayaw Anyalaki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami itingkay panang tarabay.